Ola, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa mga kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko na ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Abril 17, 2026 ug anaa kita sa ikaduhang semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug nining adlaw nga Biyernes mga igsoon, Abril 17, ako di ay mga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sila nga mga avid listeners and followers also sa atoang bulhaton matag buntag, matag alas 6 sa buntag kining atong pamalandong sa ebanghelyo. Ako usab nga belated nga birthday greetings ngadto sa kuang igsuon nga si Linwell Incabo Pujutan nga nagasaulog siya sa iya ang ika 27th birthday ni adtong adlaw nga Miyerkules, Abril 15, 2026. Busa ngadto kang Linwell in Cabo Pujutan, belated 27th birthday kanimo. Salamat sa imong kaayo, salamat sa imong kabuutan. Sayod ka unsa ang imong gihimo nga sakripisyo alang sa tuang pamilya. Busa ni ana, ako malipayon gayod sa imo ang gibuhat, and then ayaw ayaw og kalimot or ayaw kalimti nga palangga ka sa imo ang kuya. Dayon ako usab nga pagtimbaya ngadto sa tanan nga mga parokyano nga sakop sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Ilabi na gayod sa nilang nanay Bebeta Bertulfo, nila Ate Lucy Quizon, nila Ate Maricel Arnosa, nila Ate Frelin Yubero, ngadto usab sa pipila ka mga nights nga mingkuyog sa panahon sa pagblessing sa mga balay nga sakop dinhi sa parokya, ngadto kang Lance, ngadto usab kang Kenneth, ngadto usab kang Gerald, ngadto usab kang Dave, o ngadto usab sa amuang seminarista nga musulod puhon karong Mayo puhon ngadto sa musulod siya sa Blessed Sacrament Fathers si Seminarian Benji Pagatpat. Ako usab nga pasalamat sa tanan no sa inyong mga pag-ampo aron nga nahimo gayud nga nagmalampuson ang atong gihimo nga prayer vigil ni adtong Abril 11 sa may alas 8 sa gabi hangtod sa alas 12 sa kadlawon. Salamat kayo sa mga sa mga parokyano nga ning tambong, nga ning ampo. Salamat kayo sa inyong pagtubag sa panawagan sa tuang Santo Papa ug sa usab sa panawagan sa tuang mga kabispuhan sa Pilipinas ug labi na sa tuang Arsobispo nga maghimo kita og prayer vigil alang gayon sa kalinaw sa kalibutan. Karong panahon na murag makalipay na gamay no tungod kay nag-rollback naman ang mga presyo ilabi na sa ato ang mga gas no presyo sa lana niaging Martes ning rollback na ang diesel og 23 dayon napoy gibalita nga mo rollback na pud siya og mga 16 to 18 pesos per liter. So kini siya alang kanako no dili gini sa ingon nga kanami tong panghitabo lang ay nahitabo, pero alang kanako it is heaven's way or it is God's way of answering our prayers, no? Our sacrifices. So salamat kayo no sa tanan gayud nga ning tubag o ning tambong sa mga sa ginahimo sa Atibok Archdiocese nga mga prayer vigil sa holy hour sa mga batan-on. Salamat gid kaayo sa inyong sakripisyo sa tanan nga ning luhod at tubangan sa Blessed Sacrament. Naghangyo nangaliupo sa Ginoo, gihangyo ang Dios nga unta kita iya ang kaluy-an kay that was the eve of the Feast of Divine Mercy Sunday. Muna nga salamat kayo ato nakita nga ang pag-ampo nga sincero dunggon gayud sa Ginoo. Kay matud pa sa salmo ang hilak sa mga kabus makaabot gayud sa dunggan sa Ginoo. Mga igsoon, dining adlaw nga Biyernes, Abril 17, 2026,
Arita sa tuwang ebanghelyo nga atong pagkakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Human ini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kayong mga tawo, kaya nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayos sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod digto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayon na duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya, mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisan mo palit kitag pan nga balig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga espada ug 2 ka isda. Apan man mag-unsa man kini alang niining tanang mga tawo? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tawo. May daghang balili niadtong dapita. Busa nang lingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tawo. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipusan nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 ka pan nga espada nga gikaon sa mga tawo nakapunog napulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nagkapatikod si Jesus nga muduol sila kaniya og kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa may balik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Mga ng ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atuang ebanghelyo karon atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 6 unya bersikulo 1 hangtod sa 15. Din atong nadungog kining din atong mabasa kining usa ka milagro nga gibuhat ni Jesus. One of the miracles of Jesus mao ang pagpakaon sa daghan kayong mga tawo, ginamit lamang ang 5 ka pan nga espada o 2 ka isda. Meaning to say, with that scarce materials, God fed kanibitawng several people gikan sa unsay kanibitawng gamay lang kaayo nya gipakaon ni Jesus ang daghan kaayong mga tao. Apan sa tuang pamalandong karon mga igsoon, tuguti ako sa pag-focus sa pipila lamang ka mga detalye nga nindot pod kaayo nga atong palawman and at the same time atong mabalon og mapamalandungan and then ma-apply sa atong kinabuhi. Una mga igsoon, sayod ta nga gamay ra kaayo ang kanibitawng ang pagkaon nga gi-offer sa mga batang lalaki compare sa multi-crowded people. Daghan gid kaayong mga tawo. Gimention sa ebanghelyo nga daghan kaayong mga tawo nga misunod kang Hesus because these people had seen the miracles of Jesus. And so gusto sila nga mosunod na pud kang Hesus makakita sa milagro nga pagabuhaton ni Jesus. And then at the same time, these people also had seen that Jesus cured the sick people nga ang katong mga masakiton giayon ni Jesus mo na kini mga tawhana gumikan kay ilang nasinati nakita and nabati ang gahom sa Dios pinaagi ni Jesus and so they followed Jesus. Daghan kayong mga tawo ang misunod kang Jesus. Apan sa dihang nakita ni Jesus nga gipanggutom ang mga tawo, ang naa lamang nga pagkaon nga naa sa batang lalaki 5 ka pan nga espada ug 2 ka isda. Apan mao ni ang ato ang bantayan ani mga igsoon. Unang puntong pamalandong. Before Jesus fed the people using 5 loaves of bread
and then 2 fish. Si Jesus nag-ampo. Gikuha niya ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini. Simple gesture nga gibuhat ni Jesus, pero it teaches us nga ang unsay diutay kung kini ihalad sa Dios or before kada bitaw i-consume ang diutay apan kung magampo kita sa Ginoo, then wala gyoy magkulang. Kay ang diutay nga gipanalanginan sa Ginoo igo gayud. Apan ang daghan nga walay panalangin sa Ginoo kulang maski na og kini daghan. Because scarcity when offered to God and when blessed by God becomes enough. Abundant or abundance without God's blessing will never satisfy. O mo ni alang kanako mga igsuon, unsa ka importante, kana bitong before ta mangaon, magampo. Magampo nga seryoso. Magpasalamat sa Dios nga naay kanon. Magpasalamat sa Dios nga bisan sa kalisod sa panahon kita makakaon gayud sa unsay naa. Masatisfy nato ang atong kagutom, masudlan ang atong walay salud nga mga tiyan. Bisan og diutay ang naa sa ato ang lamesa. Bisan og diutay ang naa sa kan-anan. Kung kita naa niining kinaiya nga magampo o magpasalamat sa Dios, kini nga diutay mga igsuon will always be enough. Apan kung daghan gini kayong pagkaon, unya dili ta magampo, dili ta magpasalamat, dili gina siya makatagbaw. Si Jesus sa Ebanghelyo, klaro kayo og tataw. Before feeding the multi-crowded people, He took the bread, He gave thanks to God, and then iyang giapod-apod sa mga tao. Unsa nitabo? Daghan pa gani kaayo og sobra. Pila? Nakapuno og napulog duha ka bukag. That's the power of God's blessings. That's the power of prayer before meals. So I encourage everyone, no? Sa ilabi na sa tanan nga pamilya. Atong tudluan nato atong mga bata. Apil pud ang atong kagalingon nga bisag kanang naa sa tuang kan-anan, bisan og bulad lang, ginisa nga kare-kare, or ginisa nga utan, ginisa nga kangkong, piniritong isda. Apan kung ato kining ihalad sa Dios ug magampo, makabusog na gina. Kay mao gina ang unang punto sa tuang ebanghelyo karon. So ayaw gininyo pakyasa ang pag-ampo before meals. Mag-ampo kita, labi na sa mga ginikanan, no? Mga bata, mga mama o papa. Teach your children how to pray. Labi na sa diha sa pag-ampo, teach your children also how to be grateful to the blessings received from God. Tudloy sila sa pag-ampo. Ayaw lang nga diretso lang mangaon. Ayaw lang nga maghawi dayong cellphone. Ayaw nga bitaw paglinggo dira ngaon dayo din magchika-chika. Ay, normal pero mas maayo. Mas fitting o mas katoliko nga pamaagi. Kung before ta mangaon, naagid ang pag-ampo. Manguros, and then mag-ampo, sincero, pasalamat sa Ginoo. Unang punto mga igsoon nga ako ang pakadak-an nga kana gyung ka-importante sa pag-ampo before ta mangaon and after ta mangaon. And yan ang unod sa pag-ampo, mao gayud ang pagpasalamat nato sa Dios. Nga siya taliwala sa kalisod ning tabang gayud sa ato ang panginahanglan. Nga siya taliwala sa kakrisis sa panahon. Kana bitaw gipanalanginan ta sa Ginoo tungod kay nakita man sa Dios nga kita naningkamot. Second point mga igsuon nga gusto nako nga pakadak-an sa ebanghelyo nga atong mapamalandungan karong buntaga. Human nilaw kaon ingon si Jesus, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Unya nakahipos sila og napulog duha, nakapuno sila og napulog duha ka bukag.
Again, simple detail sa ebanghelyo pero natudlo kini kanato nga dili gid ta angay nga mag-usik-usik sa mga grasya ug panalangin nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi. Maantigo ta nga mukuhas mga pagkaon nga igo ra natong kanon. Kung feel nato nga kulang, pwede man ta mo balik. Dili lang kini about sa pagkaon mga igsoon. About na pud kini siya sa panahon. Dili ta mag-usik-usik og panahon. Apil na po ni siya sa pagbati. Dili ta mag-usik-usik og pagbati sa mga taong sayop. Apil na po niini ang mga plano. Dili ta mag-usik-usik og mga plano sa kinabuhi. Pamalandungan, adisir i-execute. Apil na po sa kwarta. Dili ta mag-usik-usik og kwarta. Because every cent matters. Ang kada sentabo, importante, mahinungdanon. Every second is relevant. Every tiny plan is significant. Dili ta angay nga mag-usik-usik. Kasi Kristo sa Ebanghelyo miingon, giingnan niya ang iyang mga tinun-an, hipusa ang sobra, ang salin aron walay mausik. Naadiha ang kinaiya ni Kristo nga dili usikan ang mga butang, dili usikan ang mga relasyon, dili usikan ang mga pagbati, dili usikan ang kwarta, dili usikan ang panahon. And so, kini naghagit na pud magigsuon kanatong tanan nga atong walaon ang kinaiya nga pag-usik-usik. You know, si Pope Francis, no, the late Pope Francis, usagid sa iya abitaw kanabitaw kanamang mga pagtulunan mao nga iyang gisaway or iyang nakatag siya kaning critic sa kanabitong atoang rampant nga kanabitong culture karon nga dili kayo nindot kaning waste culture. Kanabitong dali ra kayo natong mag-usik-usik, dali ra kayo nato nga mulabay sa usa ka butang or sa usa ka relasyon or sa usa ka plano, sa usa ka pagbati. For example, kapante mo na mukaon bitaw ta, usikan kaayo mukaon. Sus, sa una makadumdumi ko sa una sa bata pa ko, no, sa amuang ginikanan o sa amuang lola nga dili gito musugot nga naay mumho nga mausik sa imong plato. Dinya dili gito musugot si lula ug si lulo nga kung mga onay magtapok kami kung makauli mi sa amo bitaw sa balay ni lulo ug lola dito sa Rizal, sa Buanga del Norte sa Barangay Tulon. Unya basta mga oni magtapok mi tanan ana mga igagaw masako gito si lula ug si lulo kung naa gyud mabilin nga kanang ba mo sa mong pagkaon dapat kung unsay naa diya hutdon gyud na siya. Kay it teaches us also kanang being responsible and then at the same time being mature enough. So kung nay mausik sa imong plato, hala puniton gyud kay hinaguan man na siya. Kung ang hinaguan usik-usikan, sakit man as pagbati. Kay gihaguan sa tawo, gipatuluan og singot, gigastuhan og kaning kusog. Unya usik-usikan lang, dili maayo. And that's the point. Ngano si Kristo miingon nga hipuson ang salin aron walay mausik. Kay ang panalangin nga usikan dili magdala og maayong kahimtang sa usa ka banay. Ang panalangin nga usikan insulto sa Dios nga naghatag niining maong panalangin. Busa, I encourage again sa tanan nga dili kita mag-usik-usik. Kaning waste culture. Sa una no, kadumdum ko sa una, mabuak ito among mga balde sa balay. Sus dili man namo ilabay dayon, tahion man. Palitan og kaning bulkasil, epoxy. Dahil pag human ni ana, una kay kanang hinluan katubitong buak. Pag humag kaning hinlo, tahion siya. Pag humagtahi, butangan og kaning bulkasil or epoxy. Magamit pa man siya. Nya sa una kadum ko sa una ni mama usab nga hilig kay siya manghipos bitaw og kanang mga pasapol kabitaw mo palit bitaw ka tindahan o sa merkado isod mo kaning silofin. Hilig ito siya nga ang silofin dili niya ilabay iyang pilon o ibutang sa basket kay mo siya nga magamit ani po no. Tinuod man magamit. That's one way of kanang bitaw mura siya pangkontra nato sa waste culture. Kay again ang hinaguan or ang panalangin nga usik-usikan sakit sa dughan alang sa mga tao nga naghago niini. And so sa mga anak, di ta mag-usik-usik, uy,
kung mangaon ta, kung unsay nahutdon gina dili kay magbilin og karabitaw so sakit kina sa mga mata sa mga ginikanan nga naghago unya paglantaw nausikan ang panalangin dili siya maayo. So mga igsoon dinhi nakukutob sa akong pamalandong karong adlaw. Duha ka punto ang ako nga gipaambit. Una, ang mga panalangin sa kinabuhi dili gid nato angay nga usik-usikan kay kini insulto sa Dios usab sakit ni siya sa mata o sa dughan sa mga tawo nga naghago aron maangkon kini siya nga panalangin. So dili gid mag-usik-usik. Ikaduha mga igsoon nga akong gipaamit mao nga ang kaimportante sa pag-ampo before ta mangaon. Kay sa ebanghelyo ang jutay